man. Ayaw og palabi sa kalibutanon nga kalipay. Ayaw tuguting mo abot ang panahon simong pagmahay. Kay kaning tanan mahanaw nga murara og aso. Ang kamatayon way gipili balik tas pagkaabot. Ang binuhatang di maayo mo'y maghatag og peligro sa imuhang kinabuhi sa impyerno kadiretso. Walay makapugong ni bisan kinsa sa ato. Walay dili masayop kay tanan tama ka sa sala. Diri sa atong kalibutan nga sunugon rapuhon. Mga anak ni Satanas sala pagbasol na karon. Ang binuhatang di maayo undangin na ninyo na. Mintras naapay panahon nga makabasol sa sala. Ayaw pagpakalulong umakulong sa kamatayon. Kay ang kainit sa impyerno taas kaayo ang andoson. Tungod sa kamatayon dili na magpadayon. Ang dautan ug matarong kay kinabuhi bawion. Samtang buhi pa ang maayo buhata. Kay kinabuhing dayon ang giandam naghulat sa ato. May pagwa na buhi kung maabtan ug gutlanan. Maganto sa buhi pa ang kalipay kay mabilang sa kamot ug ang kasakit ang labaw ning kalibutan. Di matago og sa likway bisan asa kamudagan. Gabarog ko sa matulid di kalit ni mugtarog. Nagkurog rag mapalit sa karit mo naliog. Ang kalag na gipahid dali na patidog giilog akong gibati rag patayon niya kaisog nagpalihok. Tanan kita gaantos gilapnusan sa sungayan. Hinaot nga matapos nagtabok sa agianan. Di nahapdos ang mabati kung sa tali magpaduyan. May rason nga nung gihimo kapadayon sa paglakang. Ang gamug na sa tanan maoy gablangko sa kong ulo. Kung tinuod og masayod ba sa simpleng mga tao. Pagkaalam may utlanan ang tinuod di maklaro. Ang pagtuo sa gamhanan lang ang kaya na mahimo. Tungod sa kamatayon dili na magpadayon. Ang dautan ug matarong kay kinabuhi bawion. Samtang buhi pa ang maayo buhata. Kay kinabuhing dayon ang giandam naghulat sa ato. Usa sa kahadlukan nga akong ginaloom. Unsa kahagdi maluwas sa panahon nga maghukom. Ang kalayo sa ilawom ingon nila gabaha. Bation nimo ang sakit katumba sa imong sala. Dire sa kalibutang nagmistulang salaan. Kung kinsa pay wakahibaw sila pay mga sabaan. Hinulmang kinabuhi maong di angay sayangon. Gihulma ka gibuhi para lang sa kamatayon. Maoy papel sa tao di na angay matinga. Maluwas ra ka kung ikaw didto niya mo ila. Magbalik-balik ang sala bisan pa man og kapila. Paman ka mga pasayong hantod sa ikaw ang nagaginhawa. Tinuod nga ang atong kamatayon way gipili. Mamatay ug mamatay bisan magamping man o dili. Ug ako kay dili Diyos para ikaw pay pasidan-an. Nga ang imong kamatayon dapat nimong pangandaman. Tungod sa kamatayon dili na magpadayon. Ang